Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Mihukom si Wilma kakuhaon ang ilang mga regalo sa kasal ni Vic o adto na ipahimutang sa ila. Nakisulti siya kang papa niya. Dadon man gud nako sinang aling. Kuhaon na mo ang mga regalo namo sa kasal dito sa ilang Ate Aida. Kuhaon ko ang tanang regalo pa. Sige. Unya, ang sakyan ninyo. Sa paghakot sa mga regalo, ha? Nagsabot naman ni Feby. Ang ako amiga pa. Ilang jeep ang gamiton ko. Ako lang kasulinahan. O pahinungdan sad nako si Feby. Isip driver sa ilang jeep. O ikaw lang una din pa ha. Dadon ko din ang mga regalo namo sa kasal ni Vic. Sige, nak. Ayun na. Sa ato pa, pulos mo mga babay ang mukuha sa mga regalo. Ikaw, si Aling, o ang amiga ni mo. Mukuyog lang ko. Aron may kauban ng laki. Ay nalangkod. Musulo niya na arthritis ni mo. Musugmat ra ba na usahay, sakitan kay ka. Halos kani di ka makalakaw. Ay, usahay raman, anak. Atong nagpa-enlarge ko sa mga hulagway ni mama mo, wa man ko'y gibati. Tungod tingali kay nalipay si mama mo. Nga gipadak-an ko gyud ang iyang mga litrato ug tan-awa. Di apag yun sa mong kwarto. Anyaan sa man gusto kang mukuyog? O lagi, aron may kauban mong laki. Sige, may sakinan man sabta. Tawagan ko pag-usab si Feby ug magpakuha lang tanya din pa. Nahala. Ubay-ubay rabay gitong mga regalo ninyo. Bitaw. O sige pa, manawag na kong Feby. Ako diha sa front seat, Day Wilma. Dire lang mo sa luyo. Sige pa, nang aling dirita. Dahil lang unya kuha og hain ng ilaha, Besh, ha? Sige, Besh. Pasakay na. Kay adto na ta. Layo ba ng ila, anak? Igo-igo gyud ang gilayon pa. Pero full tank man eh. Ay, gi-full tank yun niya, sir. Okay lang na ito, just litros lang ba? Kung kuwangon, patupi lang gud tatag-usab. Besh, adto na ta oy. Nagdagan ang oras. Okay. Besh, lugar ko na ng may gate nga green. Uy, dako man din ang ila, day. Ancestral home na nila pa. Sige na, manaog na ta. Besh, diha ka lang ha. Sangpiton pa nako. Pa, diha ka lang una sab. Kami lang una sinang aling ang manaog. Ay naagayoy tao, day. Kay abierto man ang pultahan. Dali na. Ikay mo sangpit, day, o ako lang? Ako na lang nang. Dali. Musod ta. Maayo! Ayo, Ate Aida! Te! Ay, naaka siya ron, day. Ikaw ko na sangpit ng pi. Kus ka lang. Ay. Maayo! Maayo! Iyon na. Marong tingog sa midi lang, Wilma. Maayo! Uy, mura bagito Starsan Baya Town. Ay, ni alam sabi. Nagisugo tingali pagpahatod og kwarta si Wilma. Ay, maayo hinuon da. Uy. Ate, may buntag. Ay, maayong buntag, ma'am. Ni aman lagi ka, Wilma. Ngano man unta? Ante. Pwede mo da yun? Anhimang gani mo papuy aog ang akong manghod. Dito yung kas inyo. Ay, sige dayon. Nang aling dali.
Ngano man, naamalagi jeep, ug naitiguang nga naglingkod sa front seat. Kinsa man na sila? Si Papa na nako, te. O ang amiga nako si Feby. Kuan unta, te. Kuhaon ako ang among mga regalo ni Vic sa kasal. Unsa? Mao din ay gianhi mo, Wilma. Sorry na lang. Kung dili mismo akong igsuon maimuingon nga kuhaon ang mga regalo, dili ko musugot nga kuhaon nimo. Dili ka makabuot-buot, Wilma. Te, amo man ang mga regalo sa kasal. Og dili si Victor ang muingon nga kuhaon na dili ko na ihatag nimo. Mo ni gianhi nimo og nagpakuyog kapag yun og mga tao. Te, ako ng amahan. Di na laing tao. Basta dili ko musugot nga imong kwaon ang mga regalo. Si Vic mo ay agdon ko. Kay waon ta mo'y regalo kung wa ka pa pakasli ni Victor. Usbon ko, Wilma, ha? Dinhira ng mga regalo. O kung dili ka mo puyo dinhi, bahala ka. Sir, murag naglalis man sila si Vilma o gisuon ni Vic. Wala no, di lang na ito madungog ilang ipanagsultihan, sir. Bitaw na. Ayun na. Kanaugo na ko, be. Magsusi ko. Sige, tana, sir. Murag ikasabaan niya si Wilma, sir. Dili tingali mo sugot nga kuhaon ang mga regalo nila sa kasal. Dali, magsusi ko. Osbon ko, Wilma. Akong igsuon mo'y akong agdon kung ipadabang mga regalo sa inyo. Ay, akong bisita, oy. Labad ramanig oko na. Panguli na mo. Sige, te. Si Victor mo ay pagkaon ko ni anak. Humaog yun. Dili kay magbasta-basta kag kuan, buot-buot og imo. Dili basta-basta ang kantidad nga iyang nagasto pagpakasal nimo. O ganit ang bungi ang 40 days sa among inahan. Inyong kasal mo ay gipalabi. Lakaw na mo, oy! Sir, sir, nanaog na sila si Wilma og nang aling ay. Wilma, anak. Unsa man? Nasuko to siya? Di kasabaan ka ba? Si Vic lang mo ay pakuhaon ako pa. Ang gisapot si Ate Aida. Ngilad gayon og batasan, sir. Murag na nga sa bagiyang anak. Unsa? Si Vic na lang mo ay makisulti niya pa. Tanan na lang. Besh, ato na lang ta. Sorry nga wa ko'y nahimo, ha. Ato na lang ta. Ano man niya ipadabish? Uy, inyo ko itong mga regalo ko. Dako kuno gasto iya igsuon sa kasal. Og maagayoy agdo niya si Dudong Victor. Kun moingon nga kuhaon ang ilang mga regalo. Ngil agday og batasan bayhana. Ato na lang ta pa. Masamok na ako pang tubayan. Tanan na lang. Besh, sorry ha. Batias at batasan sa maguwang ni Vic, no? Sultihi gid ana imong my love besh ha. Sultihi sa tanan niyang gipanulti ni Muron. Ato na ta, Besh. Pasa kay na. Nang aling. Nang ali na. Dili ko musugot nga adto mo mupuyo sa ila, Wilma. Kung pugson ka sa bana mo, ako'y mga tubang niya. Nagsabot na may bahin anak pa. Ay kabala ka. Ngilad kayo kinaiya. Wa gani mo timbaya na ako nga maoy ugangan sa iyang manghod. Pagkangilad og batasan. Tungod tingali pa kay gibiyaan mong siya sa iyang bana. Og may tipon gid siya sa iyang babae. Og may mga anak sila. Upat ka buok. Mao nga saputon kayo si Ate Aida. Basta, kay dili gid ko musugot nga mupuyo ka dito sa ila. Unsa pa lang unyay buhaton niya nimo? Pero mingwa si Victor kay tuas biyahe niya. Dinhi ka uban nako. Day Wilma, niring ang cellphone ni mo. Palaw ko kuha nang. Si Ay. Vic tingali na. Awa, o day. Di ara, day. Salamat. Siya cute. Hello, love? Ari ako, lab. Ari ta mga on sa sukit ng restaurant.
Di anak ko. O ikuyog lang si Papa Romy. Gipakalitan ko nimo da. Surprise mo ta to, pero di na ko kapugong magkita ti ka, love. Mag-order kung daan sa gusto mong pagkaon. Dadas Papa, ha? Kay parehon ko sab si ate o ang mga pagumangkon ko. Ha? Gusto ko magbanding ta, uban ng ate o mga bata. O dadasab si ng aling. Kuan. Oh, ngano, love? Kining, dire lang ta sa bahay, love. O pare alang sila si ate mo o ang mga bata. Gisaran ko ang mga anak ni ate nga, o maabot ko. Dadun ko silang panuroy sa mall. O i-shopping ko ako mga pagumangkon. Nagmahay na mga bata, love. Kuan. Si Papa manggod. May gibati sa lawas, love. Og dili lang sab kumuan, ha? Magpaabot na lang ko nimo diri sa bahay. Kaya naon sa man si Papa? Naibaw na bitaw kasi ang gipamatis lawas. Labi na gid ang iyang arthritis. Maglisod na siya og lakaw. Di ay. Sige, ikaw na lang. Pakuyog ni ng aling. Ari na lang gutab diri magkita sa bahay, love. Please. Dako na ba yung akong tiyan? Straight to, no? Okay. Muanaan lang ko. O magkaroon lang ko mga pagkaon. Ako ipahato niya sa bahay. Sige. Mas maayo pa. Unya si ate ni mo. Tawagin siya, love. Inang, tawag kita na sa inyo. O ipadagin ako mga pagkumangkon, ha? Sige, mag-order ako ka itong mga pagkaon, love. Tawagin niya si ate. Bye, love. Ako'y patawagon niya ni Ate Aida. Manhisap ka, ha? Karon nga niya na si Vic. Unsa ka isulti ni ate kang Vic? Unsa ka? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!